Bi, asa day mong ate be? Tato. Mana man di ay? Mga una ta. Oy, Kristal na day kadiha. Ay, mga una ta. Alin na mga una ta. Oh, anong gumugot mo ni mong nong? Dahon kag pangaon, unsa magmugot? Kauna sad. Sige na lag. Ginamos asin. Ginoo may gani giagda ka no? Huwag sudan. Tanawan ng akong mata. Ako kitaan eh. Ninchik na lang kung sige kaog ginamos. Katugayan ng akong kinayan eh. Kaog asin. Matayan eh. Pailain mabasol jud aninay ba? Ikaw lang jud. Minyo magud kag sayo good. Tanawan ng imong anak karon maunay gasapir sa atong kalisod. Di pwede na. Balag saging basta labing. Di na pwede karon. Naunsa pug kanay mo bitaw nang gibutang ning atong utok sa ibabaw, gibutang ning atong kasing-kasing sa ubos kay para kaning atong kasing-kasing gimanduan sa atong utok. Sa di katal. Unsa naman na sud na nimong utok Ginoo ning bataan. Sobra nakakamaldita ba? Nana po kay nakatunan nga ang utok butas ibabaw, ibutang ang kasing-kasing sa ubos, ang manduan sa utok. Sa makadungog ana. Pura lagi kag mao makaistorya no. Yan ay sinultihan mo sa imong inahan. Naunahan na ning kamot para nimo nga magkakaon ka, ingon na ra ka sa imong sayunon ako nimong sulti. Dili maayo na imong sulti be. Una-una nga bisan unsahon inahan gyapon ko nimo, ha? Ayaw pag minaldita. Dili jud maayo na sobra ka maldita. Ate, sige, ginamos asan, maniwang na paana. Atong mo na giba ginamos asin na jud sudan ani. Kani jud si nanay, way mahibaw-an sudan. Kung di ginamos asin ra jud. Kaning akong mata, incheck pa ni karon, pero ini kasunod adlaw ani, manghubaw na ni. Paita jud ni kinabuhi pobre no. Sige ra kaon og ginamos asin. Lumba ro mo panagan ha. Sayo pa kaayo malaag na pud mo. O pag ni pagkumagkaon mga ang laag na pod sayo pa kaayo. Unsa di mo? Kaon biti ko. Ganahan, bisa goy ganan mo kaon na nang ginamos asin. Ito kag ni kaon ko. Gigutom ko. Oy. Ano gisugo ka gayaw kaon? Gipakaon mo o gihukaran gani ka. Kamo, nya dili mo mangaon sayop na nani mo gisugo bali ka gayaw kaon. Yung magpili man ka maura na itong maabot. May gani magkakaon pa ta. Blessing na kanis Ginoo nga napatay gikaon. Uban gani no, labi nagtaga bukid. Kakaon lang yung tawag balanghoy, kamote or gabi unsa pa diha. Kay bawo ba mo, lisod kaayo ang panahon karon mangitag pagkaon. Ang uban gani uy gikaon. Pasalamat ang tes Ginoo nga napatay gikaon. Sa to pa mauday na tumba ng lingkuranan kay nasuko ka. Imo nang gituwad. Pagka maldita jud imong bataan no, nganong ana man ka oy. Salamat na lang ka makakaunta ayaw pagpalabi sa imong kamaldita no. Ayaw pa yana ate oy, maluoy kang ni nanay. Maayo gani makakaunta. Ayo. Unsay ato la? Imos. Igutom na kay ko ako'y kaon. Wala la ba si nanay lawa mi ikahatag? Inday, tubig na lang kung mahimo. Nene, salamat ato nako. Nailalabay tigwang na idong aninay. Ano man? Nang lemos. Luoy kaayo din among gibalibaran. Kay wa man kaya mo. Ngayon na lang sa tubig kay gigutom. Sorry nay ha kay napamanday mas pobre na to. Sorry nay. Oh, pa-realize na ka. Oh, di. Unsay sudan diha ira pagpili kaon kung unsay naa diha. Hi guys. Please Please subscribe and share sa among vlog, ang Pobreng Nanay.
Kani si Ayesa, kani si Crystal, ug ako ang pobreng nanay. Salamat sa inyong pagtanaw. Salamat. Bye-bye.